Mga bata, maayong adlaw kaninyo. Kumusta na mo? Andamay niyong mga gamit, kay magsugod na ang eskwalahan sa kahanginan. Kini ang Learn O'Clock! Mga lapis o papel, radyo, TV o computer, smartphone o modules, kinahanglanon. Ayaw kalimot sa pag-invite sa imong higala. Ang pagtuon dili maundang mo pa dayon pa. Makat-on pag-iha, makat-on ta pagbasa. Letters of the alphabet, ang atong alpabeto. Sa Learn O'Clock, we're learning, won't stop. And then andamo ng kaugalingon, kay magsugod ng Learn O'Clock. Ang mga ngalan, karakter o insidente sa kininga programa, fiksyonal o wala magbanaag sa mga tinuod nga tao, organisasyon, lugar o panghinabo. Bisan unsang pagkasama sa tinuod nga kinabuhi, dili tinuyo. Sa dili pa magsugod ang programa, gipahinumduman ang mga tigpaminaw nga andamon ang kaugalingon, module, notebook o papel ug lapis. Dili pud kalimtan nga dapiton ang inyong mga ginikanan o mga kaparentihan nga naminaw uban kaninyo. Labaw sa tanan, pamati ug maayo. Ani akali ang inyong mga higala pag-uban ta sa pagtuon. Ako kini si Oro, usab si Aya, among hatod kay edukasyon. Maminaw na ta ang matag episode nga among ipapati kaninyo. Mauy tubag nga gihatag sa atong gobyerno. Tawagan na higala ang inyong amigag amigo. Magdungan kita sa pagtuon. Musayaw ako, musayaw ka, mag-uban-uban ta. Kauban ni Oro ug Aya. AP Module 1, Lesson 3. Mahalagang pangyayari sa buhay o mga importanteng kausaban sa kinabuhi. Maayong adlaw! Ako ni si Aya. Ug ako si Oro. Mag-uban na pud ta para sa lain nga hugna sa pagtuon. Kagahapon, atong natun-an ang atong kaugalingong panginahanglanon. Sama sa pagkaon, mga suluoton, ug uban pa. Oo, Aya. Ang importante kini nga atong matun-an kay makabaluta kung unsay angay natong suoton o kaonon nga tukma sa nagkalain-laing panahon uban sa atong panginahanglanon. Insakto, Oro. Tsada kit kaayo ba nga makatuon ta? Kaayo, Aya. Maunang adto na ta, kay oras na para magtuon ta, uban si Teacher Kagayang. Ani anak, ang inyong maestra, magatago kahibalo sa inyong mga bata, mga pagtulunan na akong ihatag, inaot na makasunod sa inyong balon-balon. Ako si Teacher Kagayang. I'm happy and I'm young. Magtutudlo, magtutudlo sa tanan. Ako si Teacher Kagayang. I'm happy and I'm young. Magtutudlo, magtutudlo sa tanan. Maayong adlaw mga bata. Maayong adlaw po, Teacher Kagayang. Kumusta naman mo? Okay, kaayo ko, Teacher. Ako po, Teacher. Naghisgot mi sa atong leksyon gahapon ni Aya. Sige daw, be.
tagaay ko sa usa ka pulong nga makahulagway sa atong pagtulunan kagahapon? Ako, teacher! Sige, si Aya, usa man imong tubag. Panginahanglan ng teacher! Insakto, Aya! Usa ka palakpak para kang Aya! Oro, tagaay ko sa usa ka example sa panginahanglanon sa usa ka bata. Teacher, pagkaon, tsinilas, dulaan, ug apil pud ang pag-eskwela. Mga maayo kaayo akong maestudyante. Kabalo ko nga andam na pud mo sa atong bag-ong eleksyon karon. Maunang atong kuhaon ang atong mga modyon ug basahon nato ang atong tumong karong adlawa nga ato kining makita sa inyong screen. Niining ang module, imong matun-an ang mga importanteng kausaban sa kinabuhi. Sugod sa imong pagkatao o pagkahimugso hangtod sa edad karon, gamit ang mga hulagway. Salamat mga bata. Karon, paminawo nato ning awit ug igna ko kung unsa inyong mga nabantayan. Kausaban o kabaguhan sa kinabuhi sa tao, gikan pagkabata siya mukamang hangtod makatun sa pagbarog, ug ngadto-ngadto siya mulakaw magdula og maglukso-lukso sa katu. Karon, unsa man inyong nabantayan sa awit? Nakadungog ko og mensahe bahin sa mga bata og baby. Insakto, Aya. Unsa pa man gayud, Oro? Nakadungog pud ko bahin sa kausaban sa kinabuhi hangtod sa pagkatigulang, teacher. Maayo, Oro. Congratulations mga bata. Tanan ninyong nadunggan kay insakto. O kana naasiyay relasyon sa atong leksyon karon. Bahin kini sa mga importanteng panghitabo sa imong kaugalingon. Unsa kaha ang pinakauna nga panghitabo sa imong kaugalingon? Para inyong matubag, naa koy istorya nga ipaambit sa inyo ha. Kini ang istorya, paminaw kamo. Aron makakat-on makahibalo mga kasaysayan o panghitabo. Abli higala ang inyong una-una ngadto sa kalibutan sa imahinasyon. Mga pantasya, drama, mahika, apil ang aksyon. Tungod kini makalingaw usab makatuon, kita magkatawa, uban ang bulawanon nga leksyon. Uban ka, kita maglingaw-lingaw. Uban ka, kita magsayaw-sayaw. Uban ka, magpasiaw. Uban ka, kitang tanan maminaw. Tanawa og paminawa ninyo og ayo. Kinibahin sa storya ni Noel ug Ana.
dungan nga natawo si Noel ug Ana. Kanunay nga malipayon ang kaluha. Mapahiyumon sila sa kanunay. Nahimuot kaayo kanila ang ilang mga ginikanan. Gikuhaan nila og hulagway ang kaluha. Gibuhat nila kini hangtod sa pagkadako sa kaluha. Niadtong usa ka tuig pa lang sila, kamauna sila mukamang ug naningkamot usab sila sa pagbarog. Niadtong duha ka tuig na sila, kabalo na sila mutindog ug gitabangan sila nga mulakaw sa ilang mga ginikanan. Niadtong tulo na sila ka tuig, kamauna silang mulakaw. Og makahibalo na sad sila, mudagan og mudula. Niadtong lima na sila katuig, nag-eskwela na ang kaluha. Kindergarten na sila. Nakakat-on sila sa pagbasa sa mga letra. Kamauna sab sila muihap. Kaantigo na sad sila musulat. Daghan na sila og mga higala. Karong unom na sila katuig, andam na sila sa unang ang-ang sa ilang pagtungha. Daghan na sila og makat-unan sa ilang eskwelahan. Mahimo na silang mutabang sa mga buluhaton sa balay og sa tulunghaan. Og mapunan pa ang ilang mga higala. Mao kato ang storya sa kaluha na si Noel ug Ana. Nadunggan ba ninyo ang mga importanteng panghitabo sa ilang kinabuhi? Oo, teacher! Nasabdan ba ninyo mga bata? Oo, teacher! Nasabdan ako, teacher, nga naa kini kalabutan sa pagtubo sa bata. Insakto, Aya! Diri nimo nakita, nagikan sa ilang pagkatawo, hangtod sa ilang edad karon, naagayod kabaguhan. Unsa imo nasabtan, Oro? Opo, teacher. Grabe no, dakugyud kausaban sa kinabuhi sa usa ka bata, gikan sa iyang pagkatawo. Insakto, Oro. Maayo kaayo ka. Kamaayo bagayod sa akong mga estudyante. Yay! Salamat, teacher! Sige. Sa dili pa nato bansayon inyong natun-an karon, ato sang awiton pag-usab ang kanta bahin sa kabaguhan sa kinabuhi sa usa ka bata. Sige, teacher. Mga kausaban ug kabaguhan sa kinabuhi sa tao, gikan pagkabata siya mukamang hangtod makat-on sa pagbaro. Tungat-tungato siya mulakaw, madula ug maglukso-lukso. Sa katuigan na mulabay, makakabla ug higala. Ug sa pagtungha siya maguban, hangtod ang gugma higalagan. Mga kalipay, mga kasakit, mao ang sangkap sa pagbati. Hangtod maninyo, hangtod mo sanay, hangtod siya matigulang. Di na madugay, di na malalis ang kamatayon kay kamaayo bagayod sa akong mga estudyante. Sige, B. Mag-virtual hagtang tanan.
Sige! Hug! Karon, atong sulayan kung nakatunan bagayod ninyo ang leksyon. Kuhaan na po inyong modyol o tubaga kini nga mga pangutana. Andam na ba mo mga bata o mga suking tigpaminaw? Magtuon na puta karon, andamo ng kaugalingon. Guniti na ang lapis o papel sa inyong radyo padoon. Ilista mga bata ang inyong nga madunggan, ang importante dili gyud malimtan. Magtuon, magtuon na puta karon, andamo ng kaugalingon. Kung naamoy malistan ayaw o kabalaka, patudlo lang sa inyong ginikanan. Magtuon, magtuon, naputa karon. Magtuon, magtuon, magtuon! Paminaw sa akong mga pangutana ug isulat sa inyong notebook ang tubag. Unang pangutana. Kinsa ang mga kaluha? Ang tubag kay sinawilyong si Ana. Insakto oro. Ikaduhang pangutana. Unsay ilang mabuhat? Ni adtong usa ka tuig pa sila. Kabalo na sila mukhang ug mubarum. Insakto oro og aya. Ikatulong pangutana. Unsay ilang mabuhat? Ni adtong tulo ka tuig pa sila. Kamauna sila mulakaw o panula. Great job, Oro and Aya. Ikaupat nga pangutana. Pila ilang edad sa dihang nagskwela na ang mga kaluha? Lima katuig! Insakto kaayo, oro og aya. Ikalimang pangutana. Aduna ba'y kausaban sa ilang kinabuhi gikan sa ilang pagkatawo hangtod sa ilang edad karon? Aduna o wala? Oo, aduna! Perfect! Oro and Aya! Kamaayo bagayod sa akong mga estudyante. Atong pagpakan atong kaugalingon! Yay! Mga bata, adunay mga importanteng panghitabo sa kinabuhi sa tawo na naay kalambigitan sa inyong pagdako, gikan sa inyong pagkatawo, hangtod sa inyong edad karon. Apan, timan-an ninyo nga magpabilin nga dili mausab ang ngalan o ang petsa kung kanus-a ikaw na tawo. Opo, Teacher Kagayang! Bisan mahimo na mong tigulang sama sa giingon sa awit nga atong nadunggan kaganina, magpabilin gihapon na nga ikaw. Nasabtan mga bata? Opo, Teacher Kagayang! Maayo mga bata, naapa ba mo'y pangutana? Wala na, Teacher Kagayang! Nakat-on, nakat-on, nakat-on kita! Nakat-on, nakat-on, nakat-on kita! Sa matag pangutana nga atong matubang, tungod kini sa pagtulon ang ilang gihatag. Nakat-on, nakat-on, nakat-on kita! Nakat-on, nakat-on, nakat-on kita! Oh yeah! Maayo kung wala na mo'y pangutana. Magkita na punta sa atong sunod nga online class. Ayaw kalimti sa pagbasa sa inyong mga modules, ha? Opo, Teacher Kagayang! Babay, mga bata! Ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyo sa kanunay. Babay, Teacher!
Aya, daghan jud ay mahitabo nga mga kausaban sa atong kinabuhi. Samtang kita nagtubo, kay katong lima pa akong edad, masuot pa man nina ko nga shorts. Karon, kay nigamay na ni sa akua. Nakita nimo? Oo, Oro. Gamay na gid siya sa imo. Murag sa imo na pud nang manghod mapaingon. Lagi aya, mao nang samtang bata pa ta, magdula siya ta, kay basin pagdako na to, magtrabaho na ta. Parihas nila mama og tita. Mao man, Oro. Mao nang pagpiyong na sa imong mga mata. Ngano man? Sige na, basta pagpiyong lang. Oh, nagpiyong na ko ha. Ayaw pagmata ha. Dugaya, uy. Mga higala, salamat sa inyong pag-uban ka na mo. Unta na amoy natun-an. Mag-uban na po ta sa sunod. Bye! Mumata na ko? Oo, pagitaan ako. Hala, sige. Asa ka si Aya. Asa na si Aya, si Aya. Sa makausa, ako kini si Aya. Ug ako si Oro. Nagpahinumdum kaninyo nga taliwala sa kalisod, ang edukasyon magpadayon. Stay safe! Bye! Paalam, adios, goodbye mga higala, magbabay na kami si Oro og si Aya. Hangtod sa sunod na tong pag-uban-uban, maminaw kamong kanan. Maoy hinumdumi, amigo-amiga, kiniusa ka pa maagi sa pag-eskwela. Paalam, adios, goodbye mga higala, goodbye mga higala, adios. Salamat! Giila sa DepEd-CDO, ang pagsalig ug paningkamot sa mga musunod. Songwriter presenter Ryan Boyd M. Pahapay. Script writer presenter Hannah Lynn Jean Flores. Script writer Alcestes Achas. Presenter Eden C. Akaylar. Singer presenter Cheryl Imata. Audio and effects editors Noribel Bacolio, Edna Miranda, Mary Luz Pilesco, Milaine Pornia. Managing Producer, Hasima Salik.